Sinsilyo, kasaragaran lingin nga metal, bulawan, plata, nikel ug tumbaga nga gigamit nga katumbas sa butang nga bayloan o paliton, gipagama o gipahulma sa gobyerno. Ang matag sinsilyo gitimbang subay sa bili. Ang timbang nakabase usab sa kadaghanon sa sahog nga metal nga gigamit niini. Ug kaniadto kon may tuyo nga butang nga maangkon, ang katumbas niini nga timbang sa bulawan, plata ug tumbaga mo'y itupada. Ug kung dako ra ang bulawan sa bili sa bayluan, pwedeng ibayad ang tipaka sa bulawan. Kwarta o ikaupat sa bili sa tibuok. Hangtod nga ang butang nga buot makuha, katumbasan na sa kabugaton sa kwarta nga dala. Dinhi na mauso ang tinuhog nga ginama sa bulawan, plata, tumbaga o nikel nga kwarta. Hangtod miabot ang panahon nga ang kwarta papil na. Ayon ninyog sipyata ang pagkaton sa pagdagan sa sensilyo nga tos kwarta ug ang kahimtang sa ekonomiya nga gitiman-an niya. Ang Sinsilyo exhibit nagpadayon sa Bohol sa National Museum hangtod pa niining panahon. Gikan sa daan nga Kapitolyo alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.